Hello guys, tara, let's explore. Guess what? Unsa ni nga bukid? Kani siya na locate sa pangantungad bukid doon. I-explore nato ni siya around 2 days. Mag-walk ta around 9 hours. Sa 9 hours nato nga paglakaw, daghan gyud tag memories nga ma-recall ganing dapita. Sana ang alimatok nga perting daghana. Ang campsite nga grabe lapuka. Syempre ang summit nga perting nindota. Tara na, adto na ta sa Mount Kilakiron. Welcome to Mount Kilakiron. Tunaan. From Cagayan de Oro, nag-start me yung travel from 9 a.m. to 12 dun via Talacag Road. Sige, welcome na po mi sa mga dogs. Kay kabalo ni sila, daghan mig pagkaon. Ako, every time ko mag-climb, na-jug ko yung gina-prepare nga food, especially para sa mga dogs. Kay kabalo, jug ko, daghan mga baan. So na ako, idala mga biscuits, mga dog foods, and other nga pwede na nila makaon sa trail. Kani sila ilang gina-after anis, makanood lang yun mo sila. Umanan o bantayan yung kanila ani permi sa trail. Meet Uncle Eric Garcia. So actually siya manday ang among organizer. At first, wagi ko nakaila pero nakita magun ako. Hala, kadagod magun sa iyang dala. Halos ang isa kabag niya na 65 liters. Grabe, puno sa pagkaon. Eh. So, diri na ay short briefing og ritual and then nag-sign me og waiver para pasakan na dayon. Tanawaon sa kadako ang bag sa among organizer. Ang iyang bag nilapaw pa sa iyang ulo. Tanawa po unsa siya kakusgan. Then, mag-start na among ascent to Tunaan View Deck. So, mag-stay me dito overnight. 7 me ka-participants ani nga climb plus the porters, the organizers, and the guides. So, time check? Sa oras pa na eh? Time check, 4:09. So, 4:09 na. So, nag-start na og trek to Tunaan View Deck. Kabalo mo, kana akong bagis na nasa around 5 to 7 kilos. So, kana pa-char-char, ginakong pag-bit-bitan ang akong bag. Actually, sa first day ako nagdalaan na kay doon lamang good ang climb na sa mga less than an hour. Kaya padulong naman mi sa Tunaan View Deck. Pero pagka second day, ana, uy, di na ako kaya. Nagpa-porter bitaw ko. So, wala gin ko gidalaan na pagka next day. Paminawa, wala pa yung 1 hour nga nasa ka, pero grabe ng hangat. So, almost naka 1 hour na siguro yung sa ka. Sa 45 minutes na mga paglakaw padulong sa Tunaan View Deck, daghan kay mig naagian nga mga bayabas. Kani sila nga bayabas katong mga pinkish o color, mga red, and then grabe katam-i. So karon pag abot pa lang namo sa campsite, wala na, busog na kay mig, kay daghan man mig kay nakaon along the trail. Kabalo mo, wala pa lang gyud mi 1 hour ana, nagcramps na akong duha ka tiil. So grabe jud ang akong experience ana. Doon pa kay namong gilakaw ha, pero grabe nga cramps na gid akong tail. Tanawa ko, wala na akong gibit-bit o, kaya asa naman akong bag nga gidala. So, gikuha na sa lain. Kani, tanawa na lang siguro ninyo ang view diri sa Tunaan View Deck. So, mauni siya, napalibutan na ta diri sa bukid. So, kani din ni karon, kaning oras sa isbog na kay ni siya din ni, kay nana na ni sa mga 4 p.m. to 5 p.m. na ni siya. So, karon ni abot na mi ani sa Tunaan View Deck. Tanawa ko, doon na ganiunta pero wala ko yung dala, kaya nga no, girescue naman ko, kaya nag-cramps naman akong tiil. Grabe ka, watin mo, ipulos dyan ay. Thankful na lang ko kay na ko'y mga kaubanda ni nga mga buutan kayo nga in town, nagdala sa akong bagsag doon na kayo. Karoon ako ni silang gitagaan ng snacks, kay syempre naghago po ba ni sila. Isa po ba ni sila ka oras naglakaw po diri padulog sa taas. So, ato sa sila pakanon. Akong balon is bread, dog food and mga biscuits. So kani siya budget na ko ni sa ila for 2 days, pero wala gini ni abot sa campsite ay kay ngano dili man sila muundang upangayo kung dili ni mo tagaan. So kada mangayo sa hatagan. Isa pa sa purpose sa among climb is the tree planting. Actually kani siya is required gini siya nga magplant ka og trees during sa climb. So at least isa sa amua or kada isa sa amua na may ma-plant nga trees, especially din sa Tunaan View Deck, kay wala na gid siya mga kahoy diri. Grabe na ni siya kahawan ang taas. How I wish kani siya nga sunset ma experience na to per me diri sa Cagayan de Oro, pero kani siya around 6 p.m. grabe na siya kangit-ngit. That's why kani ang among mga guides nag-initiate na sila nga mag-init og tubig kay gusto sila mangapi or gusto mangapi ang tanan kay grabe kabugnaw na ang palibot.
So ang among guide ug among organizers nagluto sila sa silong, so kami nami sa second floor. So diri mi nagready mi para sa amohang dinner. Kabalo nang mo wala jud mi tarong tulog, or especially ako wala jud ko tarong tulog ani ngano. Gi underestimate nako ang katugnaw dinhi. Wala ko naka-prepare og mga pangtugnaw kay nag-expect man gud ko nga mag-tent man mi, so dili man di ay diri man nami sa second floor matulog. Diri grabe ka hangin, kusog kang hangin ug grabe ka tugnaw. Hi, good morning. So na nata sa atong day 1 diri sa Mount Kilakiron. So napata sa tunaan view deck. So mo na atong breakfast natay hotdog, natay lumpia, natay egg, natay chicken. Tangak ba di ani mag voice over? Oy, grabe na tong pinaspasa og istorya. So anyway, nag picture taking na mi dinhi sa tunaan view deck. Mabaw ra bini sa tanawon pero habog na kay ni say. Kurug-kurug na jud akong tuod ani ba. Dira pa lang. So balik ta sa atong breakfast nga gi-prepare sa atong organizer nga si Uncle Eric. So lami kay diri mamahaw ingani buntag sayo sa kabuntagon din magkapi. Unya ingon ani ang view, so nindot kayo. Ay, by the way, kani nga vlog is sponsored by Bagoid City Outdoor. So sila ang nag-shoulder sa akong bayad supporter o sa akong tanang bayron nun. So mga 7 a.m. nag-start na miyog lakaw padulong sa Bagik-Ikan Falls. So mga around 6 hours na muna siya lakawon padulong sa ubos. So ang akong gi-expect, grabe jud kalisod ang dalan. Kay mo manggod ang ilang giingon nga bangpang kuno kayo. Pero be, so kung i-rate lang nako ang kanisya nga trail, so mga around kung 9 ang highest, siguro sa mga 6 ra siguro, 5 or 6 ra siguro, kani nga trail. Maglisod pag lugar ko ani nga state nga, grabe wala na ganit ko dala. So kani wala na ni 3 kilos ang akong bit-bit, kaya ang sulod tubig, jacket o snacks ra, dili parihaan ni Alona. Nga ni kabugat iyang dala, nga ni kadako iyang bag, and then mamanage pa niya nga mag-lead pack, grabe gini siya kakusgan ba. So katong mga legit nga mga climbers na kailagid aning tanuma, so actually bawal dyan ni sa hawiran kay mga atol dyan inyo ang lawas ani. So kani sa mauni sa ang iyahang body or ang iyahang mother nga plant. So kani mauni ang mga dogs nga everything na madunggan makita nga unusual. So ila dyan ang daganon kay siyempre guard dog man sila. So kani sila mauni ilang trabaho. Munang deserve po nila nga pa kanon kay mga butan man, trabaho man po. Time check 9:30 na, so I think na nami diri ubos dool nami sa falls dito may gikan actually. Oh, what is that? Wapan na lang si mami ba? Ang ingrown. Nakita ninyo kung unsa ka calm ang place. Mao ni sa ang gitawag na Bagik-Ikan Falls. Grabe kaswerte sa bukid noon kay naa din hi makita ang pinakanindot so far nga akong nakita nga waterfalls. Dili ko sure pero kani sa ang water ani, I think gikan pa ni sa og Mount Kalatungan. That's why grabe kabugnaw og grabe kalimpyo ang tubig. Tara atong suruyon ang Bagik-Ikan Waterfalls. Thank you.
before me mo ascend padulong sa Induyan nga campsite. So ako sa silang gipakaon ang mga dogs or gipasnak kay mga looy kay gutom kay around mga 10 to 11 a.m. naman siguro ni. So kani sila mga 8 ni sila ka dogs nga naguban sa amo. Ah, grabe kadaghan ang maguban jud kay mga mag ilang mga guides magud ani ang mga owner ani ng mga dogs. So kani sila budget pa ni nako sila taman ugma pero gamay na lang gid kaayo kay nahurot na pud gani akong balon nga bread para sa ilaha kay dili kanila undangan og dili nila mahurot ang imong pagkaon nga dala. Nga ni kalimpyo ang water din ni sa Bagikikan Falls or diri sa Kalatungan nga range. Nga grabe po dyan siya kabugnaon din. Pwede ragi ka mukuha direct sa tubig para sa atong balon nga water.